إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga pagariyami, mga Muslim, mga datu nagu mga bai. Sandrakan wag yung kutua maanaw salam kalilinta din nakapipi aginawa. Mga bangsami, yang kaya di tanu di kapamagusay na papagusayin tanu wag yang kuto kapusai sa yang kuto wagawi Ashura. Ay kakumay ni mga pagariya na mapita insyaallah. So adong panaya malalamba oras tanu na mamakot tanu sa giyang kuto di kasuata si iku Allah subhanahu wa ta'ala di tanu di kasuata si iku kadanan tanu Rabbul Alamin. Ayaw to sabab yan mga bangsami na antanop kakanala naguan makadakalagi ang kuto ang mga tao kaswa iya nagyang kuto pada ko mga suguan wagamatan wa Islam kagyang kaya kapusa isagyang kaya yaum Ashura na sunnay ni amala ay ni suguro katano unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam naguditan wa yadin da'wat pagkatukaw tanong sa mga bangsa tanong mga Muslim kagi madakal mga tao diran din nakatawan wanto na ay kapsigi dagyang kuto mga gaw iyamala upama ko badin na pamako tagyang kuto manusia sa magamal sa mga amal mga pipya lagi dagyang kaiyayaw mo Ashura mamuasaw nagyang kuto tao na keparulin niya nagyang kuto balas apunsi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Yung mga pagarian ng mga panguyatayas iku mga ginawatan. Katawan tano paman na ayad na mapiyas iku mu'min nagyang kuto mala mapasadya na amalian maplutuyan si kumasa pagkaumas kanian sa alungan amor. Mga pagaria yang kaya kapusa isi ko yaum Ashura na pata susuna na Ye paman na pugusay na kalsiarkan nung kaanta nung makanal. Agyang kaya maratibu sawmu yaum Ashura. Yang kutua susunan. Kalasi agyang kutua ukit. Kapusa isa agyang kutua yaum Ashura. Sa bagantan waya sa matano sa pamamakinagan kaanta no makanal agyang kuto ukit amapia agyaya kabayatan no agyang kuto tarutob abalas apusi ko Allah subhanahu wa ta'ala ay sumumin na ayad na kabaya iyan agyang kuto katatarutupan agyang kuto abalas mapambagian yan nagu ipambagay ron wallahu subhanahu wa ta'ala saya paganay ron na agyang kuto an nasumatasi wal ashira wal hadi ashar aya pusa ano mu'min nagyang kuto ikasyaw nagugyang kuto ikasapulo agugyang kuto ikasapulo agusya aya manay ni natalugaw iya pemuasaan nagyang kuto ataw nagyutoy pinaka-a'la martaba yutoy paman na kumpleto kapemuasa agyang kuto ataw. So miyaka pusa imanto na ikasyawaya na pusap man na mapita agyuto so ikasapulo nagu pusaan yang panagyang kuto ikasapulo agusa
Nagyutoy pitamanan amapya ukit sa giyang kapu sa isi ko yaw mo asura. Ayaman na ini natalugaw apusa na giyang kuto ataw. So, ni po sa iman to, na alhamdulillah, niya katumangkan. Niya katumangkan sabab sa giyang kuto kaya pamakutin niyo sa giyang kuto ukit amapya sa giyang kuto kapamwasa sa giyang asura. Aya dalilanan mga pagariya nagyang kuto amya panutul Ahmad si kumusnadian at nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sumu yawma asura wa khalifu fihi al-yahuda wa sumu qablahu yawman aw ba'dahu yawman. Aya man ini mga pagariyami napitur nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam at na pus sa inyo kauto. So Muslim na padsagiyang kaiyapaman na suguan nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunnay niya mala agiyang kauto paman nakapusa iro. Pusa ini wa nabitan wa Muhammad agiyang kauto agaw iya asura. Ayam anay ni na mapita na malakay tanupan. Agi paman na taman sa agiyang kauto di kaum agiyang kauto fajr na peniat tanu sa mapia sa pusaan tanu yang kaiyayaw mo asura mapita insyaallah. Naguti ko nabitan wa Muhammad pada ini bagay niyan aukit natigi na sopa kanyo sa giyang kaiyagawi isu mga Yahud sa aya ukit tatigo nabi na pusaan niyo so unaan niyan yang kutuso paman na iman to ay ka siyaw nagupusa inyo penatigo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agiyang kuto orianian. Nagyang ka iya pagusaintan wa talugaw iya pemuasaan nagyang kuto ataw. Ikasiyaw, ikasapulo, nagu ikasapulo agwisa. Mga pagariya, yang kanana paman na talugaw iya pemuasaan na ginan din mapia ukit sa giyang kuto ka pemuasa agiyang kuto ataw. Na pamakot kanu nagu sekasakay kanu. Yang ka iya paman na di tanurong di kapagusayan nakapangalalayan nagu sugun tanu saya su mga ginawa tanu sa pusaan tanu agiyang ka makalalabya gawi. Yang ka iya Muharram naliw pun sa giyang kaiya minipantago na giyang kaiya betuan sa asura na mala as-sunnah agiyang kutua di saya di kapamuasay. Tigo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam afdalus siyam ayat tigi na makalalabi kapamuasa uriyan o ulan-ulan na Ramadan na giyang kaiya paman na shahrullahil muharram giyang kaiman tuwa kapapantagan ulan-ulan. So mu'min malay paratiya, malay panisakay, nagu ayad na kabayan nagyang kutwa, kaparulyan yan sa gyang kutwa balas amala, nagu makaw mas alungan amawri, na kakalimian nagyang kutwa balas amala, nagu kesuaton sukad ng tanwa Rabbul Alamin, na din yan di pakandakalan nagyang kutwa di si di kapamuasay. Ayay kadua martaba, nagyang kuto at ibang mga ulama atasi wal ashir. Ayabu apupusaan utaw nagyang kuto ikasiyaw so imanto nagusumapita ikasapulo sa giyang kayang Muharram. Na isandid na amapia aukit pusaan nagyang kuto ataw. So alhamdulillah sumyamuha sa imanto na mapitab ilang buon. Mapitab ilang buon na pamakupusaan yan ito na miyakuha niya nagyang kutuwa balas amala. Saya dalilanan nagyang kutuwa katro nabiya lain baqitu ila qabilin la asuman na atase. Yung kutuwa masa ay ni pakay si kunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agyang kutuwa kapumwa sa isi ko Ashura na inisumbagian si ko mga sahaban yan radiyallahu anhum na pusaan na tigyan suyaw mo Ashura. Upama ati ko nabi ko makapagintaw ako pan. Si ko paman na sunod aragon.
Agi paman na sunabitan wa Muhammad dan yan raw tagiang ko tuwa sunod aragun kagi tudun sumasa aka kewafatian. Na tigu nabitan wa Muhammad upama ko bakud na tigyan misampay sa umurakan sa giyang ko tuwa pakatalun lugaragun na pemuasaan akang panagyang ko tuwa ikasiyaw sa giyang kaya Muharram. So lang-ulangwan o mga pagaritan o mga Muslim amya mo sasagyang kaya ikasiyaw imanto namya parolin ni wagyang kuto abalas nagumya kuwan ni wagyang kuto amala at tumaw na bitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam apusa nagyang kaya ikasiyaw. Aya ikatulwa martaba na pusa nagyang kuto ikasapulo nagugyang kuto ikasapulo agu isa. Sama nuto na so dala kay iman tumamuasa ikasiyaw nagi kekuatan wagi yang kaya ikatulwa martaba ikatulwa susuna nagi yang kaya ukit pudi ka pusa isagi yang kaya Ashura ando manayo to na pusa tano iman to ikasapulo yang kaya kuma nagupusa ang tano panagyang koto ikasapulo aguisa na mele ni wagi yang koto akapya wagamatan wa Islam kala iya ni panaguntaman sa giyang kotuas su Muslim na di niya nakibigak nagudi po pakalapas kung ginawa niya naging kotuas di kang galabak ako mga pipya abalas mga ala abalas naman naging kaya paman na kaya pagusayo ng mga ulama sakay man tuwada pamuasa sa giyang kaya ikasiyaw na ayap rautan na ka naging kaya mapita ikasapulo isa. So, prautan na kapanagiyang kaya ukit. Amapiya sa giyang kaya ukit-ukit sa giyang kaya umuasura. So, langulanguan o kasampayan sa giyang kaya bityara. Giyang kaya di tano di kapag-leib, kapusa tano sa giyang kaya di kapusa ikuasura na kanabatan no mihalita. Kapusaan tano panmapita, nagugiyang kutwa isagaw iya ikasapul wagwisa. So mala panauras tano mga pagariya saya ukit na maniat tano. Nagu kabubayan tano wagiyang kaya kapsugid agiyang kaya lagi di mga gawiya mala sa pangilay-ilay no Allah subhanahu wa ta'ala. Tano dan mga pagariya ka iyang kaya kauyag-uyag sa dunya na di tano di pakatuman nagyang kuto di kang galbaka o mga galbak ikasuat rakatan o kadinantan warabul alamin. Ginan ukit sudah makapusay man to na prautan niyan mapita nagugyang kuto isagawi saya pengenin tano si Allah na itawfik yan si rakatan wagyang kuto galbak amapia nagumatarang ang mga ginawa tano sa paman na makapusaan tanwag yung kaya malalambuon ay kasapulo ikasapulo isa. Aya ikapat amartaba, ikapat susunan nagyang kapusa sa gyang kaya yawmu Ashura na aya buwa pusa ano no taw nagyang kotwa ikasapulo. Mapita insyaallah na gyuti paman na pinaka minus amartaba pusa nagyang kotwa taw. Naging mga pagarian, alhamdulillah, karyaot tanupan, di tanu di mapamagusay, agyang koto, di ki panguyatan, sa agyang kaya kapusa itano, sa agyang kaya yawmu Ashura. Ugaid, na dua ako kuman sa iyo mga ulama. Dua inibagayran ako kuman, sa agyang kaya paman, na ayabu pusaan utaw, nagyang koto ay kasapulo. Padugong mga ulama, apitero yan na innahu mubah. Kapakay, ayabu pusa ano tao na ikasapulo. Adam pa man nami tinagun si ko mga ulama innahu makruh, yukrah. Paman na sutaw pemuasa sa gyang kaya ikasapulo agito bi pusa niya na makruh agyang koto ako kuman yan. Na usain tan wagyang kana na kaya pakam bidaw no mga ulama. Tigo mga ulama yang ko tuwa mitin nagun sa mubah na aya daliliran na yang ko to umum qaulun nabi sallallahu alaihi wasallam rangko makatru nabi tan wa Muhammad guniya isun hina
suila an sawm yawm Ashura. Guni aiisa ko Nabi tanwa Muhammad suka pusa isagiang ka iya ikasapulo sagiang ka iya Muharram na aya pitro yan na wasiyamu yawm Ashura ahtasibu ala Allah ay yukaffira as-sanata allati qablahu. Di ko Nabi suka pusa isi ko yawm Ashura ikasapulo si ko Muharram na arap na kan nagyang kuto arap na kan si ko Allah agyang kuto karilai wallah si iku manusia udi na paman na April wallah si iku tawag yung kutua paman na saragun unaan yan o to paman na saraguna ya paman na prilaan yung kuto prilaan wallahu subhanahu wa ta'ala yung kutua taw lagi paman na kuan tano naguipunguya tano si iku mga ginawa tano aya mana na saragun unaan yung kaya gaw iya yung Ashura na April ang kaun Allah subhanahu wa ta'ala na badem pernah pekalawan saya mapia akan degetan wa wasiat apun si Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagu badem pernah pekalawan saya apeng gelebakan tanu mapia sa kapusa itanu sagiang ka iya ikasapulu sagiang ka iya Muharram aya belasian mga pagarian na April ang kaun Allah subhanahu wa ta'ala asaragun apaman na tarutop ay bagay ka wallahu subhanahu wa ta'ala. Naububud na yung pumasa agyang kayarila wallahu subhanahu wa ta'ala na mataan din na pamasa ano mga kawasa. So na piraki ano pama ko miyatang kadu pama ama pumasa ini na pamasa ano mga kawasa. Kadili kadud na gyang kaya tao mala idusa. Okay na sagyang ko to okay tuwaga matan wa Islam adi tanurong kergenan pusaka sa isagawi maniat ka pia na prila ang kawallahu subhanahu wa ta'ala. Namiya ka pia ni mga pagadya. Sa pamakutan tanwaya, manisya kay tanong, waan tanwag yung kotua mapia. Sagiyang ka iya paman na Ashura, sa pusa ang tanong. Sa paman na did na ba niya na kardin? Wariyo paman na pipusa ang tanwag yung kotua sulda, saulan, kalupulu gawin na miyagagatan to na ayatan di kagaya paman na isay sa gawi paman na miyakarelax tano pun sa giyang kuto miyatid naman naging kuta ulan-ulan a Ramadan na pamuwasaan tanwaya. So paman so mga tao malalayang pusa aliyamira na mga ginawairan si ko kapusa lagi dudi ka pusa isi ko alungan na isnin alungan na Kamis naguyang kuto ikasapul ago telo ikasapul ago pat ikasapul ago lima si ko ulan-ulan abseged kiran namya kalubud kiran na ito. Oy, lagid niya pamaw paman na aya lagi dia seged ko mga ginawiran na tira na lagi dia mga sunnah paman na malabud. Na sukman sutaw adi malalayam na gi paman na punguyatan tanu mga ginawatan. Kay di tanu malalayam. Nanto na yukit na manis kay tanu. Belubaan tanu sa ukit. Manabnar tanu mga pagarya. Kagi na mataan na ipangasigid ng mga tao. Agyang ko to makaumas sa alungan amawri sa mga tao na adna pa mapadrakatano malaban na sa kakawairan. Rin nila ansiran wallahu subhanahu wa ta'ala sa saragun. Na sudah pusa na mataan na makapumbuman. Mataan na makapsandit. Inuto pa kapakay isiyan sa ginawan yan. Inuto paman na pagalin ra kami sumiyag dagyang ko to agaw yayaw mo Ashura nasakan na bago din na pama miyatambang dako panisakay dakan nako agyang ko to kapusa malabsay balas na dapan mau maagyang ko to kapakapsendit ka pagariya na pusa ka ugo pa ka sa ginawang liro upan na sugun kasi ko pamilya uman isay man to na miya pamilya na miya kapia-pia si ko isa ka pamilya pagalin din di mamuwa sa agyang koto isa kawalay. Na, ipulayam tanong na siya kung mga muryataw tanong, siya kung mga watatan. Paman na pagkiilay tanong kiran, aswaga matan wa Islam na ad na mga gawiya, isusugo yan agyang koto ad yun di ka pamuwa sa pagkokit tanong sa mapia bitira, kipinulun tanong ron siya kung mga watatan. Pusa na ya, sabab sa agyang koto akala yan ibalas, paman na saraguna taro to papril ang kaunu Allah subhanahu wa ta'ala. Nagyang utawata asya butiyan. Agyang ka iya di ka pusa isi ko Ashura
na umandun na ya sarago na sumagat su Asura na karimay niya na ginawa niya nag-iiso pa man na gawi di pa muwas ano mga Muslim ang malaibalas na apiyang asiran na ginatan sangkaya dunia na malalayam siran ito nakagis ka anukas napitindagan na ka ipsugo ka kira nagyang koto at yung di ka pamuwasay na apiyang kapan na pama ginatiya dunia ginata na kasumangawata ka na kaya ginata na kasiran si ukit amapia naliro open na ad nabalas ka ay balas ka wallah sabab sa giyang koto sakay kaya puunan naguskay miya ka sugukiran sa giyang koto di ka pusay sa giyang koto yawm Ashura so paman sumitindugun sa tigyan na giyang ka iya yawm Ashura na makruh na aya daliliran lagyan ko to akaturo Nabi tanwa Muhammad wa khalifu fihi al-yahuda wa sumu qablahu yawman aw ba'dahu yawman Guni ko isu ko Nabi tanwa Muhammad agyan ka iya kapamuwa sa iko Ashura na tigina supakaniyo sa mga Yahudi aya bitira saya mga pagariya para paman na ipuguman tanong kung maaluman tanong na sunabitan wa Muhammad na kagiya kung makoma sa Madina makatugalin sa Madina na miyuman yan roon sa mga Yahudi di na di pamuwasaan natatabis nila na ayaw buo di na di pamuwasaan nagyang ko to paman ay kasapulo sa giyang kaya Muharram inisi yang kiran inusira na inisu Nabi inuiran di pamuwasa isu yaw Ashura na tigira nagi sugaw iya paman na miyakaligtas nagutiyabangan wallahu subhanahu wa ta'ala su Nabiullah Musa agu su Banu Israel apaman na miya kwairan su tabang na paman na siran ang mga Banu Israel nadira na ya di pamuasaan apaman na pananalamatiran si ku Allah subhanahu wa ta'ala di nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam paman na sa kami at ng mga Muslim na mas lebih paman na sa kami kapapatutan sa giyang kaya paman na kapumuasa isabab sa giyang kutuwa paman na sumusa na Nabi wallahu subhanahu wa ta'ala Nabi apad si ko mga ambiya na so nabitan wa Muhammad na pad sa giyang kutuwa okitiyan na supakan niyan sa mga Yahudi sa gito pambu paman na kinisuun niyan na tigin na pusa inyo so gaw iya unaan niyan so ikasiyaw agun so gaw iya orian niyan agito so ikasapulo aguisa mga pagariya yan ka iya paman na iya pamagusaya tanong saya na pagalindin na iya paman na ukit amapia. Yan ko to miya ka pusay man to naganapan yan din na talugaw ikaan matarotop. Pusa mapita nagupusa isagaw iya. So paman sudah makapusa na aya paraot tanong nagyang ka iman to mapita nagugyan ko to isagaw iya. Na upama ko sa kaupama nayabu kegang ka nagyang ko to ikasapulo na pagariya pamakuting ka. Ded na basa na paman na pekar. Sa miya kapiapianan paman na ukit sa giyang ko to di kang gelebakasi ko mga suguan rakatano ukadanan tano Rabbul Alamin. Sa mga pagariyami panganintano si ko Allah kaya sabutan na iyain na paman na pananadum si ko mga ginawatan. Sa beban na paman na mamas sumasa aditano di makapandit. Ayno to mabagabagara ko pan nada ko kapamwa sa iyagiyang ko to mi alo yung nabitan wa Muhammad amapi agawi adika di pamuasa so balasang kanu Allah subhanahu wa ta'ala sa madagala mapia ayad na lalayon panganitan no si ko Allah na ibigay niya rakatan wagiyang ko tawfik yan nagu kabubayan tanno agiyang ko to adikang galabakasi ko mga pipia sa psalam na miskanu walang-languan ang mga bangsami so kesampayan sa giyang kaiya bitiara nagugiyang ka imantua di mamamakinig sa giyang kaiya usayan tano panganin tano si Allah amang bagian tano langon sumaanaw sala makalilintad na kapipya ginawa sa giyang ka imantua kawan di mubantay lagi di Abu Jabbar Labuan from Madina salam rakanusan sa Madina panganin tano si Allah udin na paman na pangnian niyo paman na sus kami mga taga Pilipinas na makapamagumra kami kaantanusan di maka tetalabuka udi na paman na ang kami makambisita sa giyang kanan na ingad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagi dia nabsalam namin si Saidamin mabanding si Ummu Jawad dirampa magundakan Haja
Insyaallah na mamagumratan upman. Lagi dia na si Inuray Iyawaw, salam rakano langon, giga iya mga pediwa di bebantay, si Biatan, si Anwar Balas, salam rakano si Nuraya Makalandap, si Haja Basiran Sapurna, salam rakano ang mga bangsami, Nangus mga pada paman na di bebantay, lagi diyan ti Haja Anisa, salam rakano sa langon. Pagnintanong si Allah sa ano ang mga luksami na paman na pugumanumanan wallahu subhanahu wa ta'ala sa mga umuriyo. Lagu di ano pali makapagintaw sa kapagintaw ang mapya. Rilaan tanong lagun wallahu subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.